ka. Hindi ko makawag dugo-dugo. Pwede na damay mga Katoliko di makawag dugo. Muna sa 1 Samuel 14:31-34, ang dugo giilog ka kaon. Basta dugo-dugo luto na na. Kung dili dugo-dugo, hilaw pa na. Oy makaon ya. Sa Marcos 7:14-19, si Kristo mingon, "Way mga hugaw nga magasulod sa imong baba, dito ni gawas imong baba, way mahugaw." Sa imong baba mo gawas, kay mo na hugaw. Sa to ba, pure Muslim ka sa pagkakaroon, wa kay bunyag sa Katoliko. Pure Muslim. So willing ka magpabunyag sa Katoliko. Pili edad mo, brat? Pili 34? Wada mahal na driver ka sa tricycle. Dugay nga drive sa Kalupan, Talisay City. Magdugay dito ko, Mindanao. Wa pa kayo bakuna no? Wa kayo vaksin? Ako nagpabukuna. Ayaw kayo papakuna, no vaksin ka. Nagunahan ako kay Dr. Bao ko din sa care. Oo. Corporate operator ko. Ano eh? Nya, pagkauman, hingnan ko nga nang magpabakuna ko na eh. Hingnan ako ang kay sir. Sir, di ko magpabakuna sir, nagmay na kayo anak. Magpabakuna ako pero natin pinirmahan. Oo, kana. Kung di nagsabon ako, kamay mga bukas akong pamilya. Kana, sakto na. Doktor may hinon. Ano yan, arita sa reliyon, sa kalag, importante ng kalag, matupag ni Ginoong Kristo. Ayaw kadlukin mo patay sa mga lawas. Ang kadlukin mo patay sa mga kalag. Do not fear those of your body but cannot kill us all. Unexpected nga, nag-aabot mo taron. Nya, kung willing ka magpabunyag, ingnan ako kay Adolf Bautista ito, Iglesia Cristo kung schedule. Pabunyag mo siya, 19 niyo. Babae. Pure gid ba, handog. Sama ra sa pure. Siya ito yung nga mo, Brad? Erne. Tara, idol. Sige. Sige lang. Kaya pabunyag ka, okay kayo? Oo. Erne Asares. Erne. Asares ko yan, Muslim dire. Dili na ako ang apelido sa akong amahan. Apelido na ako akuhan. Ang imong mama, Kristyano, sa imong papa, Muslim. Oo. Tabunok, Talisay City na nila. Tabunok na nila. Tabunok na